Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gipangubos kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapitsa 2 na. Nining karon mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kigsunan. Ara sa ta sa maayong balita mga higala. Big time oil price rollback ipatuman sa mga kumpanya sa lana sugod karong alas 6 sa buntag. Ang gasolina maubos og 4 pesos og 76 ang matag litro. Samtang 9 pesos o 26 centavos sab ang diesel o giuman ang kerosene. Straight to the point. At agad tani pagtagad butaga mahigala sa atong pagawan-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin Senador Jinggoy Estrada nakadetay na karon sa Quezon City Jail male dormitory. Straight to the point. Samtang magpaabot sa husay sa iya mga kaso nga plunder o graft. Straight to the Ni point. surrender kini ngadto sa PNP CIDG kagahapon human na lutsan og warrant of arrest sa kasong plunder nga usa ka non-bailable nga kaso. Straight to the point. Apan sawa pa kini mogawa sa Senado nagpreskon una si Estrada og nibutyag nga makadaghan siya giagni sa pagbalitok ngadto sa pikas aron ma-dismiss ang iya mga kaso. Straight to the point. Apan mas gipili niya nga magpabilin sa mayorya. Straight to the point. Kataring pagtagad butaga mga higala sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kompleto gito nga warning mahigalan Jinggoy matod pa mahigala. Giagni siya nga mobalhin, bugti siya mga kaso. Unya na to milabayng Biyernes day, latsan siya gawaran nga bilabol pa. Medyo warning to. Bilabol pa lang na tinuod yun na lutsan og warrant mga sukit di paminaw. Pagka gahapon nilusot ni ang warrant mahigala nga non-bailable. Straight to the Sa point. pamahayag ni Jinggoy Estrada mga kagalaan, kadaghan sa gioferan nga matod pa mga higala mobalitok ngadto sa minority, bugti sa iya mga kaso apan nagpabilin siya mga sukit di paminaw. Mas gipili niya magpabilin sa majority isip independent mga sukit di paminaw nga grupo. Straight to the point. Kataring pagtagan rubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Senado way nahitabo nga sesyon kagahapon human ang mga sakop sa majority wa motunga atol sa sesyon. Ang mga sakop sa minority block kompleto og taod-taod na nagpaabot nga motunga ang mga sakop sa majority block. Straight to the point. Mao ni mahigala atong explain og dugang mao ni ang kaimportante sa role ni Mig Subiri atol sa ilang walkout na Indaykin Mao ni ang kaimportante sa iya mahigala nga role nga nag-walk out sila mga higala tungod kay both parties, both groups are racing against the clock sila. Straight to the point. Pareha sila mahigala nga nakahibaw nga kinahanglan magdali. Ang grupo mga higala sa majority magdali sila nga mapasar kadtong maong balaod nun. Amendment mahigala sa Senate rules nga ang usa ka senador bahala gwa siya sa huwanan sa Senado makaparticipate mahigala sa sesyon. Kay sama karon na hitabo mahigala kan Jinggoy mahimo sa makaparticipate tua mahigala sa presuhan og makaboto. Mao na nga dinalian gito ang pagpasar sa majority. Kana plangka-plangka pagkaistorya ba? No? Ang sa minority mingi sa kinahanglan pa nimo agi og mga proseso ana. Kadto sa minority ila putong paningkamutan nga malangan aron mga higala nga maabtan nga magawas na ang warrant of arrest. Di gahapon gawas ang warrant of arrest di naka-appeal sa Jinggoy. Di naka-appeal sa o mag-divide the house kagahapon o dito tunga na mahigalang minority kompleto sila. Kay kung i-discuss 11-11 na ang boto, no? Mupabor ka og electronic voting or online voting 11 ang sa pikas kay 13 man sila, wa na mas bato. Plus wa na sa bunggo. Si Jinggoy
Di 11 na lang. Inigbutal 11 sa pikas pod 11. Tabla, why mapasar mga higala nga amendment. Straight to the point. Mao to nga katong kang Subiri nga pag-walk out nga sige nagpasiugdam higala sa walk out. Dako kay to nga papel ni Subiri og hero si Subiri ni adto alang sa mga sa grupo sa minority. Sa mga dumadapig sa grupo sa minority, hero si Subiri atong iyang gihimo. Apan sa grupo sa majority, mao to'y dako mga higala nga problema sab ni Subiri. Mga sukit ti Pabinaw, labi na sa Mindanao area nga balwarte sa mga Duterte. Straight to the point. At pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Atong point. isgutan og unyag dugang ha aron nga ato ma-simplify og maayo mga kagalaan ining atong issue mga sukit ti Pabinaw. Straight to the point. Samtang gahapong adlaw sad giduso na sa legal team ni Vice Presidente Sara Duterte ang ilang tubag sa impeachment case bato kaniya. Straight to the point. Gisulod kini mahigala ang mga dokumento sa mali-malitang dokumento, no? Nga ilang giduso didto sa Senado. Straight to the point. Samtang sa mga balitang lokal, kadtong usa ka lalaki nga naghuwad og basura sa kadagatan sa Pasig na ilhana og niatubang na ni Mayor Nestor Archival. Straight to the point. Gitikitan kini sa iyang kalapasan og nangayo kini og pasaylo sa iyang gibuhat. Unya kini ni ang istoryahon ka mahigala kadugayan istorya mamugos na nga paliton gyud nimo ang iyang sabon. Straight to the point. Laruhon tasad ni mga sukit di Pabinaw. Samtang sa pikas nga bahin Department of Energy ni Angkon nga way dinali ang solusyon ang kakuwang sa power supply sa Visayas nga moresulta sa rotational brownouts nga nakapikto sa mga residente o mga negosyante dinhi sa rehiyon. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Shook mo! Andam na ba mo?